tayo sa katong niya to tong taga-AI nimo dito. Mo lagi, gipagkukuan lagi ito sila. Nya wala ko nang hitabo apa. Ay nalusaw naman tong baboy nimo. Gaulag naman to. Sa lagi to. Imo to tang gitawagan. Buwan mo. Nya, imo tay padayog AI. Tawagan na ginako otro kay niyo to mobalik sa sunod adlaw nya. Nakoy kailan ta butakal dito po. Mo lagi. Anan, kawaton gid nimo na ko cellphone di ay. Brad, Ay, may plastic oh. ay, salamat. Ay, tesa. Oh, Man. 100. Ayaw ra. Sige na daw ta may laman ni pangkaon nimo. Sure? Sige. Sige, salamat. Alam mo makakaon po ka. Brad, ang bilaman tong 100. Kali kay ko gunit are, kay kung sud nang kusukdon. Sige. Gunit ha. Taas sa kaya ni. Hoy, David, ay mangaon. Ali. Ha. Tara. Sudah. Ini. Ini isa. Salamat. Maro mangka, tikasan mangka. Grabe po ka no? Walo ko kaadlaw wala ko magatext nimo. Walo ko adlaw po kung wala makikistorya nimo. Wala gid gihapon ka kabalong nasuko ko nimo. Nakabalo mo ko, babe. Unya unsa may istorya nimo ana? Pwede daw nga galing mo tulo ka adlaw. Padre, ani ako karon padre para mangumpisa sa mga sala padre. Usa ka mangumpisal, willing ba ka nga ipalayo sa imong kinabuhi si Satanas? Murag dili na ako nakaya padre. Nga naman. Wala pa magud maimpas akong motor. Kasi pagtuon ni mo na ko. Satanas ko, ha? Satanas ko, ha? Undang di apag pangumpisa, undang talang, uli, magtiwas ta. Bakod ko sulod. Daw. Kailak man ka. Ibulagan ko sa kong uyab. Unsa pa hinungdan? Gipulian kog batig nawong. Okay. Sorry kay anak dok jad. Kamu puno ta mga batig nawong. Dili mo si pamilig uyaban ng mga gwapo. Na. Kamu gani mga batig nawong. Pangita mong kalibel po ninyo. Kanara po mga batig nawong may uyabon. Di kay mamili mo ng mga itsuraan, mga ambisyoso kay mo. Pen. Nayon na pen oh. Kuha pen. Ay babe, di ba last time nangaya ka na kong 10k? Oh babe. Oo, ako nagisin sa imo ang bangko. Instead nga 10k akong ihatag nimo, akong gi 50k. Thank you babe. Ah, may isa pa yan. Nya babe, kanang 10K. Kano sa man nimo isend?